karon mga katimtabang no, ato tong balikan si nanay kung nakahinumdum mo ni nanay katong itong nanurig silhig para magkapalit og isa ka kilong bugas. Ipalitan nato utro si nanay og bugas dayon grocery. Dana ra na bugas. Dara re. Kana gunito lang namar. Eh. Mao ni ang dalan padulong dito sa ilang nanay. Nay. Maayong hapon. Asa man ka? Paglingin ako. Nganong na man ka dare? Kay numdum pa kanako nay? Ha? Kinsa man ko? Kita man ta atong agi semana. Wala man ka dito sa inyo lagi. Kinsa man ni balay diri day? Ay manina. Mahal manangin. Ah, parente ra pud nimo ni dare. Pag-umangko. Ah, pagmangkon mo ni dare. Unya, di na ka mo dito sa inyo ha? Dari ra. Ha? Ato ta dito sa inyo ha kay nami gidala nga bugas. Paglingin ako nakabantay mo kunin mo dari god kun nanay man to. Si nanay, tuwa pa mo gusto ilang nanay dito. Oh. Kani dire parente dan ilang nanay naagian na mo. Karon atong patong nanay kay naman tay gidala nga bugas god. Ah, mo agi motor ni do. Kanay. Mutamak ta ni? Ah, dari ra motor dong eh. Oh, ato ra ning lukduon ra nato naki. Kanal na dia. Unya mo ato ta dito sa inyong balay sa kadali kay nami bugas mandala. Ato sa ta dito. Namo salamat anak. Oh, salamat ha sa naghatag ha. Tara, ato ta dito. Ay siguro magkatimtabang padto na dito silang nanay kasi nanay naglaag man siya dito sa pagumangkon nga balay. So karon ay balik mi dire kay naay nagpadala sa imuha og para palit og bugas dayon grocery. Mo nang nibalik ko dire kay naamo gyud nakakita sa imong video nga pabalikan ka. Nagpadala sila og kwarta para makapalit og bugas. Dayon ay grocery dia, sabon, mga dilata, kaon kag mga dilata, sardinas, noodles kaon ka. Nay mga asukal dia nay, mga Nanggat. oh, nay gatas, biskuit. Gana ka gatas? Ah, magkape po ka. Ah, unya unsa may masturya na to nanay? Pasalamat ta sa gahatag. Salamat sa Ginoo. Salamat ta sa Ginoo ha. Dahil sa gahatag kay maong nibalik ko dire kay namin nagpadala god. Nga papalitan daw kag bugas, grocery kay naluoy sila nimo. Nay nakakita sa imong video ba? Salamat sa Ginoo. Salamat ng hatag. Oh. Salamat ta sa gahatag. Hangin kayo dire no? Hangin kayo. Sa mga nagpadala daya ba para ni nanay, dahil kay salamat sa mga nagpadala og gikas kay ang inyong gipadala mao ni nakapalit og bugas, napoy grocery dire. Ang inyong gipadala tanan mao ni siya. Dahil sa pagkakaroon ako na lang po tagaan si nanay yung kwarta kay may nalang nga siya magamit-gamit. Ano may kag sabon o gatas? Kani nanay sabon o gatas nay, ha? Dayon ang kini nga bugas sa dili na ako anay ha sa mga nagpadala na. Dayon muhatag lang kun bugas ang kuha na ni kani na lang nagay magamit, ha? Pero may salamat ha sa Ginoo ha. Taguy aron na kay mapalit og kanang kuan ha. Nakay palitono na kay magamit. Kini na may mga dilata dire na gatas sa sabon na dia. Oh, na asukal. Napay bugas ha. Daghang salamat yan. Siguro magaling tabang nahatag na nato. Bali ako na lang pong gitagaan si nanay og 1,000. Wala na sa gamit kay ang atong kwarta manggod gamay ra kay tayong natigom. Nakatigom ra ta og 2,000 kapin dayon. Mao ni gikumpra na namo tanan ganina bugas, grocery, 2,000 kapin eh. Ayun ako na lang pong gitagaan si nanay og cash gamay. Na lang yung makatabang kay dire pati yung sura na dapita bukid kay ni dire manggod. Anagay salamat mga tintabang nga sa mga nagpadala. Hangin kayo dito. Banha kayo atong di kan anay istorya di siro kay madungog kay grabe ka hangin anam ni bukid. Anagay salamat sa mga nagpadala og kwarta ha, tikas, napalitan natin grocery. Bas para ni nanay. Anagay salamat. Karon tagdaan mo ulit ka tumi.
Daghang salamat na ha. Kumamasturya man nanay. Salamat. Salamat kay mga kay bugas ay sire bugas kay nanap ko kwarta utro ha. Yan siguro mga katimtabang pauli nami kay gikan nami dito lang nanay. Aya na to ni tapuson, gusto lang ko magpasalamat sa mga nagpadala ha kay nakatigom ta og 2,000 kapin. Mo tong gipalit na tog bugas sa grocery. Daghang kay salamat. Ma'am sir, salamat ug kay kasi nanay nadala na po na tog bugas. Dayon grocery, bali ang inyong gipadala mo tong bugas sa grocery akong gipamalitanan. Dahil nagpaabot na lang po ko og gamay nga cash para ni nanay kay para magamit-gamit po niya. Sa mga nagpadala, dili na muna ako maisa-isa og pasalamat ma'am. Basta daghang kay salamat kay nabalikan na ginato si nanay nakatong namaligyag silhig para makapalit og 1 ka kilong bugas. Daghang kay salamat yun. So, dili na nato ni tason kayo kay pauli na mi. Daghang kay salamat. Amping tang tanan, God bless. Daghang kay salamat sa suporta. Sa pag-share ani nga video, daghang kay salamat. Like, comment, daghang kay salamat. Bye-bye and God bless.